atong gi-contact ni duha ka side ha. Ang side nila pero dili pa nako gyud mga interview si Attorney Levy Baligod tungod kay wa na ako gyud ang contact na niya. Dugay kay ko sige interview ni panahon ni Janet Lim na pulis atong 2013, 14, mga 15 na ato na preso to na Bong Revilla. Now, magitanan ko gabi sa kong karaang cellphone, di mo sa to, hanap naman kaayo. Di mo sa kong tiglabay, butang, kanamot ang importante nga, murag kabahin si mong kinabuhi. So, wala dito. Di na po maklaro ang mga markaan to. But anyway, sige lang, magkita ko paagi, mag-contact na ko ni. Kay kining giingon nilang nakadawat. Dira akong basahon na. Kadiyat ha, akong basahon ni nakadawat ha. Nato ni kagahapon, ako ning tanaw kagahapon, ang kantong nakadawat, giingong nakadawat, og malitang kwarta. Gihatod aning giingong kani mga security officers ni resigned Congressman Saldico. Ang nakadawat, diray. Sus, naghana na yan. Ako naman nagkikopya dito. Number 1, Bini Abante. Isang pangalan na naka-redact. Sunod, Zia Alonto Adjong. Katong ni Anhe atong ni aging semana. Nakadawat, Jose Alvarez. Wa ko'y ideya og kinsanes Jose Alvarez asan Tagaluso ni. Jojo Ang. Ay. Ang iyang middle name, Bu. Jojo Ang. Middle name, Bu. Julian Baronda. Kaning Julian Baronda di nakita ko ni kongresista ni Iloilo. Ang baulinti Sa among Banwa Subong, Julian Baronda, bla. Isot Barbers. Natay number ani Bosen. Wa mo tubag. Ay, apike. Ching Bernos, si Sospeita. Ching Bernos. Onya, Arlene Brusas katong sa Bakabayan ba? Arlene Brusas. Anya, Franz Castro. Kani, convicted niya sa lower court. Under appeal ang kaso ng Korte Suprema. Onya, si Joel Chua. Ang utrosan. Kanila congressman ha. Kamo sila ning lain-lain lang distrito ni Kwan. Ni Bini Abante. 6 district si Bini. Murag 4 ni si Joel Chua. Abogado ni. Onya, Manix Dalipe, taga Zamboanga ni, o niya to ani murag, kung wako masayop, kuha ni siya, katungtungog party list ni Yeda Romualdez, asawa ni Tabaloslos. O niya, siya maoy, Deputy Speaker, Manix Dalipe ni, ha? O niya, ayay, Junel! Laila de Lima, gipasangin lang nakadawat, gipasangin lang ang atong klarohon, gipasangin lang ning nakadawat. Ang mga sangil niya, nila, kantong mga Philippine Marines, nga si Otsok Buok, ni-execute yung pinabit, although, wa pa ni manutaryo he. Laila de Lima, Dan Fernandez, kantong sakop sa Quadcom nga, kulba sa kayo. Quadruple committee mo itong overall chairman nila si Ace Barbers, o niya, ang usas committee ato kang biniabanti katong Committee on Human Rights. Anya Manix Dalipe Dan Fernandez napildi in town last term man to siya ato napildi pagka-gobernador Laguna. Si Ace Barbers wala na makongresista kay napuli niya iyang asawa kay last term man siya ato. So si Ace Barbers tuwag pa ron murag inana ba. Unya si Janet Garin. Janet Garin is from Abaybay City, Leyte. First degree cousin ni Governor Ikot Pitilla o ni Dominic. Igsuo ni Vice Governor Carlo Loreto. Loreto, manis, Janet Garin. Madungog ninyo na din ma-interview na ko ni from time to time. Siya kan Department of Health Secretary. Doktora man tuan is Iloilo na minyo ni atong hingan lag Oscar Garin nga iyang bana. Mo na tuan is Iloilo First District nagkongresista. Nakadawat baton pa. Aurelio Dong Gonzales. Ito ngilingiga Dong. Kumusta Dong? Mau ba? Dong Gonzales. Matod pa. Ngilingiga. Si Dong Gonzales, Deputy Speaker ni, o dako ni Grango kaniadto sa partido ni Dugong katong pamahaw ng paniodto or PDP. PDP laban. Murag tongit ba sa laban? Mau ba? So, si Dong Gonzales, pagka-presidente Marcos nung nag-away na ang Uniteams, nahitabo, dito na po siya ni Marcos, Deputy Speaker yapon.
dako ang kwarta ni nila. Tinuod niabot ko ni 805 bilyones. Pas kang nakuha. O niya, Jay Kunghon, gani. I think Zambales. Hay matong kang Gordon. Ulong ka po. Pag umangkol man ni Kuan, ni Richard Gordon, senador, itong kanil senador, baka to, I love the Philippines, may ito iyang slogan, panahon sa iyang pagka tourism secretary, karon kang Kuan, daghan man to siya nindo tong kang Kuan, kang Gordon, karon kang Cristina, iyamang naong mo ibaligya, may halin on. Onya, Jervil Luistro. Tangilingigan. Chairman sa Committee on Justice karon ha. Siya po'y taral atong upat ka impeachment complaint ni Sara Duterte, Vice President. Kadawat po kuno siya, kada hingiga. Minalitang kwarta. Onya, si Andoy Marcos. Of course, normal ne. Andoy Marcos, anak man ni Bangag, Senior Deputy Speaker. Paulo Ortiga, La Union. Kini, kulba ni kay close parente ni sa mga Marcos. Matod pa ha. Boy contempt. Lawatsan mo di. Last time mo to niya. Sa to ihang. Ako kigwa partilis sa tingaan to yan. Founder man is Alex Bungkayo Brigade sa nato. Si Abang Lingkod Party List. Si Kuan. Si Joseph Paduano alias Boy Contempt. Katumang, contempt ka rin, iso kayo. Kanhi man hitman, matun pa, hitman. Kani ato. Singin lang ng Eric, kato ka Eric, nalimot, pinito ka Eric, na-interview to na to nire. Napa man to yung number nila karan, ha? Kato na. O niya, still a Kimbo, last term in town, yan, idagag Mayor Marikina, hapit ka daog. Oh ba? Ngilingik po, dawat sa siya. O niya, of course, ang hari-hari sa tanang hari sa nga gipasain lang super kawatan ang tambalos-los nga speaker nga si Martin Romualdez kanato. JJ Suarez, Quezon Province, ha? Ang iyang amahan si Danilo Suarez naminyo og tagadaan bantayan Cebu inahan niya Bisaya. JJ Suarez Deputy Speaker kalma-kalmang mangutana pero abtig na ikimudawat og minalitang kwarta. Senador Erwin Tulplok kahastang ngilngi gadawat sa desa. Naloko na. Perting ngilngi gada ini pagkadaghan ang gidad ang minalita 805 billion mo din na naog sa silang kuan. Mo ni sila namalit og maayong mga botos kaniadto tungod kay ang ilang kwarta murag wa ra ni sa ano man daing mapilde pero kinahanglan mo daog yapunta aron magpadayon ang minalitang kwarta. Kasang grabe ha. Mao na giingon nga luuyas mga Pilipino kini sila naningkamot nga modaog aron makakawat og dinagko. Sir Chief Sines, good morning Sir Chief. Patay giga ani mga tawanan sa tinuod lang. Ano mga uto-uto matod pang Cristiano Ronaldo, mga uto-uto nga og nga mga panatiko maoy hinungdan ani tanan ako pa ninyo may pawala mo'y dapigan sige lang og laban anang mga puon ninyo maoy hinungdan ni taas ang mga palaliton so gabiha bitaw boss kani suito sa ni siguro kay grabe mo gyud kay uban kini nature daw ni sa matod pa sa mga Pilipino nga bisag tiguang na niya way anak kutan gyud kuno kaayo. Wa ko maingon si Peter Calderon, wa ko maingon. Kongresista ra ba ni 7th District nga tuan dito akong agawon sa 7th District si agawon Aspo Agravante. Kani sila gipasangin lang pang nakadawat. Ang problema lang kay until ani mga orasa wagin mo tubag si Congressman Bin actually git contact nato pero busy kay ang linya si Congressman Ace Barbers, former congressman sa Surigao del Norte, wa pod mutubag kaning orasa tuog pa siya kay wa sa trabaho na. Negosyo na lang. Onya si sa man uban si Jervil Luistro makoy contact si Marikina Congresswoman makoy contact Nalo. kani nagluto bagid mo nga kuan ni sa tawag kana kanabang mga priso na sila? No. Moabot ang 2028 kani sila
Ang kantong ni last term na, mamalik ni pagkakongresista sa ilang distrito, Simbakog, Budaog. Kung kinsay mahimong presidente, adto na sa nila magpasilong. Sa samang higayon, bisan pa kung saon ni mo ni og lubag-lubag dito sa Husgado, kay dagko kaning kinawat ilang kwarta, maka suhol sa nig-abogadong perting pagkamahala. Kantong giingon ganina sa ni comment na nga, nangawat lang og bayabas, hangtod karon wa pagkagawas, priso gyapon. Pero bayabas na, pero ang kantong mga dagkong kawatan nga makabayad og abogadong mahalon, magpabilin nga gawas nun. Di bagoy? Di bagoy. Hantod nun, nabilin yung classmate na ibong rebelya. Now, kagapon, matod pang Senadora Risa Hontiveros, ang kauban di ay nga aktivista panahon sa mga batanon pa sila. 40 years ago, ha? Kauban man di ay si Senadora Risa o si Royal Blood Rico Osmeña, sila na 40 katuig na nilabay, aktivista na rin sila. Matod pa kaning kinawatay sa gobyerno dili ni maundang. Unless ilisa ni pero or simple kayo. Lainindot kayo murag kuan kayo karabang dinalian kayong pag-ila ani mga kawatan di na lang presohon atong gamiton tong balaod sa Japan nga kadtong napasanginlan palang kawatan or mahukmang kawatan pungkulan. Ang tanang politiko posible pungkulan ni sila. Loko na. Ni magag 15 kuno kamalita at padung tos minulos. Ay, ito padung. Kinsa may pahin tato, boss. Mas Rico, bahin tatoy. 8 ka senador George sa Tagrapihan. Kani tanawa, og imong basahon ang mga hitsura ani mga kuan. Bisan pa in public yung sila nga si kuan atong yung imbestigahon, atong i-rekomenda pailan og kaso. Pailan ko taon. Pailan ang kaso, doon na sila na-establishar na nila sa kanugay ng kauban. Imagine kung senador ka. Ang usa ka termino mo, unong katuig. Plus, magpare-elect ka, another 6 years. Duha ka, 12 mo katuig kauban. O niya, anharam na sa publiko, interview hog media. Oy, sabi na siya, kinanglan, ato na itaral ko sa kumanan, dadto to sa ombudsman. Ay, natuog Bunsing Remulla. Tanawa, karon si Bunsing Remulla, naamo mo na dungog nga na-file na ang kaso against Martin Romualdez gikan sa Farm to Pocket Roads dito sa Region 8 nga kang Martin nga pundo nga matod pa iyahag yung project og sa flood control ni hindi na Brad og mapriso may Brad Naloko na. or simple kayo tungod sa ilang pagka Brad nila nagbinahinay po na sa una. Biha no? Ang imong tanaw sa mga politiko inig anha nila inyong lugar, honorable. Oh, ba? Pakpakan og mayo, red carpet welcome pa. Ingnon pa na, acknowledge pagmayo nga atong sugaton sa pasimang pakpak. Si honorable, may bibi ko. Ihag may bibi ko, ha? Kang maulog-ulog ni mga politiko, usahay kayo, manilami ni politika sa Pilipinas. Asa magkubutar? Kare, minus ka og kanana ang record sa kawat. Kare, magiitang kawatan. So, pareho din nilang kawatan. Inig-abot sa eleksyon, ulog-ulogan, tagaan kang 2,000, okay na. Kare, minus ka kawatan. Kare, mangawat pa rin tamas ginawa. Kaya, pwede kuha nga pa iyang kinawat. Kare, busog na. Magpadayon pa na sila.